Isubot na mo sa kapitan! Oy, masugaron! Paghilam na gud ti Almas sa baan nimo oy. Kap! Kap, dugay na ka ng buang ni sa tumrangay. Mga bastos pa! Di ko buwan! Masilingan! Matala mo! Maguna ng kwarta, di mo kadawat! Hari, sekali mo, hari. Oh, patay ko, sekali mo. Geso ka la. Kapit 350 oh, hari. Dara, patay oh, 200. Oy, masugaron! Nana po ni Marites oh, sa'yo pa sa buntag. Maora yun na yung trabaho, si Marites. Sa'yo pa sa buntag, nagsugal na ma! Ay, pagbuti, nga lingo-lingar mo na mo ah. May pa mahilom ka al. Di dyan! Isubot na mo sa kapitan! Di na mo to si Kapitan si Muha kay Marites si kanda ko. Magkita na ta sa prisuhan! Ilom dia, dako na bil-bil ni mo. Pag-inom dia! Adik! Taro dia. Taro dia. Ya bay, relax lang, makabalos lagi ta ana. Kira ito yan ni Mads. Sa kalibang tunga, Mads. Bilang itong itan eh. 200 na siguro. First street ta, Mads. 300. O sige Mads. Sige, balasahin na Mads. Oh shit, not good. Oy, masugaron! Paghilam na gud ti Almas sa baan nimo oy. Like sinamok na po ka diri ba? Dagko ba yan imong sugal? Mapil ka, te Alma? Oh, papila ko, be! Ops, di pwede ang high blood dire. Mga sirok mo! Isang buot tapos kapitan! May pagbulakaw na ka dito, te Alma. Alingog-ngog kay ka. Lakaw na dito, te. Kay bawal senior dire. Mga bastos! Pakita sa barangay! Kap! Patay na si kapitan, hipusang baraha! Agay! Uy, te. Sa may problema na. Nay, nagsugal dire! Oh shit, not good. Sige, kadung ko. Wow naman. Alam mo na lang si kapitan! Lamiya ko tao roy. Ilihan ako lagot ta ba? May nagsugal diri, te. Tara ka po, nagtungit! Lapit na nagantak! Hindi klaro ning Marites ni. Stoy! Sana katinood nga nagantak na mo. Ay to ala kap, nagbulkit rame. Mga butbuton! Ay, nagbulkit na mo da. Bila ko nagantak mo. Kap! Ay, dwara nila kap! Ay, sugaron na! Nagbulkit naman dahil te. Ay, si patakag istorya. Tara ka po! Babayad ako sa iktungit! Ay, tuwa na kap! Turiring mana! Kap, dugay na ka ng buang ni sa tumrangay. Mga bastos pa! Di ko buwang!